what's up everyone? So for today's video, mag-unboxing si Cliff sa iha. Sa man din ni. Ala, napay dako. Wala! Mag-unboxing kabalo, si Cliff. Wala kabalo. Oy. Mag-unboxing si Cliff sa iyang gift. Yay! With the biggest gift. Asa man ana yung hobby. Kanabi, oh, so big, no? So big. Pakita sa'yo. Kinsa man yung first. Kinsa man yung first. Kinsa na yung from Papa. Kani from. Kinsa gani? From G1. Kani ka. Kinsa man ni from. Bakatag ko ni iwan nila yung mango. Ni, Kinsa ni siya? Kung ano daw. Ha? Ay! Madam di! Ay! From Madam! Ay, nga na, Ay, usa. ngalan. Kani. Nadi usa una pilit. Wala klaro. From Madam. And this one from Auntie. From Usa ka Baby na daw. Josh. Usa ka na kaya Lacey dakay. and Cyrus. And this one from Daddy Buddy. Yee! Asa man ana unahon, be? Nakalagiri ka nga eh. Musa ka nang dako kayo. Ato ta sa pinaka, yeah. Be, Ayaw na tuwi kay mabuhay. Ayaw, Kasi ato ko tuwi. na. Kabalo, Ayaw na unsay tuwi. salita, ate. Na. Isujo ka na rong. Ato ta sa pinaka big. Ato ta sa pinaka big, big. Excited mo yan ang pinaka big, big. Alibi. Alibi. Video dambi. Ay, chuiti. Video. Ay, sige. Ay, si mama lang. Ikaw lang, mabe.